It's your day. Happy birthday. Wishing you a good health always, and may God will give you a long life. A simple mother who's always there for us. You know how much we love you. Nya, diri na mo ko ng bayad ani nang bali 3.5 ni siya. Ani? Sa kadako ng karton? Oh. AM Digos Flower Shop, delivering happiness. Hey mama, yung buntag. Susana Valentin. Mami, kaunsa-unsa nimo ni si Kuan Salvador Cavanda? Ngano man? Kanang naamo gud siya gi-order sa mga sa online. Online nya ayang address diri man ipa-deliver sa imuha. Lagi. Naka-carton man ni ma'am, wala mi kabalo usay niyang gi-order kay igo lang man mi tig-deliver ani. Nya diri na mo ko ng bayad ani nang bali 3.5 ni siya. Asa din si Sir Salvador, ma'am? Tawagin daw eh. Kay diri man gud nagi-pa-address sa imuha. Diri lang daw na mo ko ng kuan ani. Sa kadako ng karton? Tama-tama gid pud ni ma'am. Basig mahalon pud ni nga items yang gi-order sa online. Masa di sulod ng karton? Wala pud mi kabalo ma'am kay deliver lang man mi ani. Tawagin na lang. Og dili nimo makontak ma'am, pwede man mo tan-awon sa iyang gi-order sa mo ah. Tay na eh. Ano dito ko? Pwede mo tayo tanawang sulod ano? Oh, pwede man ma'am. Ma'am, happy birthday! Ma'am, yung buntag, ug may buntag sa tanan. Ma'am, before dahil mi magsugod, magkailaw sa mi. Ako dahil si Albert, kung kauban si James. So ma'am, kami dahil ang staff sa AM Digos Flower Shop. Ug ma'am, naami din karon para ihatod ning sorpresa para sa imong ika-57th nga birthday. So ma'am, kisa man imong hinala nga nag-surprise sa imuha? Kisa man imong duda? Ambot. Wala gud kahinala sa imong mga anak? Sige ma'am. Before nimo mahibalaan og kinsay nag-surprise sa imuha, kantahan sa kanamo pag-usap og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ma'am, happy birthday. Pag-wish usa ma'am, tapos tayo pa ang kandila iniguman sa imuhang wish. Yay! Happy birthday! May balaan na nimo kinsay nag-surprise sa imuha, kay naman siya message. So ma'am, ang iyang ingon, Mama, it's your day. Happy birthday! Wishing you a good health always, and may God will give you a long life. A simple mother who's always there for us. You know how much we love you. Mama, you are the best. No birthday wishes, greetings and message can express the words of amount of heart you have. Stay blessed as always, and thank you for the unconditional love and care for us. Thank you so much. Again, Mama, happy birthday and enjoy your day. So, wala man siya nagpailam, ma'am. Kisa ka to? Ha? Ako mag-message siya. Man imong masulti ma'am sa nag-surprise nimo ug sa imong pamilya karon. Ikaw kayo, salamat. Huwag ko magdahom. Salamat kayo. So, kato lang imong message. Kato lang imong masulti ma'am, wala kadungag. Katora. Okay, so ma'am, once again, happy birthday. Ma'am, ni-request ba si ma'am nga pasayawon daw ka? Kaya na daw kay 8,000. Pasayawon daw ka niya. Okay, salamat.
Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe kabungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doon